Mauni ang balay ni Ate Rosemary. Bago lang nanganak, apan ay sakit, walay kapadoktor. Halos 2 ka oras among pagbaklay para lang makabot sa ilahang balay. Apan ang iyang bana wala pa'y trabaho. Kay deserving man siya nga tabanganan ato palitan og bugas. Ubani ko ani nga video mga idol. Ito sinador. Landong. Kay manaman tag palit og bugas padong nata sa ilang Ate Rosemary. Dili lalim ang among giagian kay ang ilang agianan sapa raman sa diay. May gani walay baha kay nagdag-om ra ba sa bukid. Di sapa oh. Tani puwersa. So may mga idol na baklayon lang kay patilayo ang amuang tabangan no sa Dipuersa no. Kauban mi ni Harley Brothers oh yun. Sa Dipuersa na ni mga idol kay medyo dako gyud tabangon. Ano sila. Eh padayon ta. Whip. So yun mga idol, mga sa mga patilayo ang among atuan. Lawas din siyo. Wal gini bairi. Asam man lang yun. Hala, kang walas. Pangangatawan. Pangangatawan. So yun mga idol ha, padayon nagyapon may kanamo may paghuman mo kao no, pag baklayon. Yus. So yun mga idol na namin sa balay nila ni Ate Rosemary no. Oh, yeah. Naasad ni Harley Brothers. Oh, yun ani na ni magpinabangay. Magiusag no. Oh, ato tabion si Ate Nasod. Ang banda mga idol. Siya pangalan mo din? JC ko. JC? Asan ka tabi din? Ha? Apa ito? Kuhaan ka nang nako sa syudad dol ya. Na isambay ko nga. Kuhaan na mga kuhaan na mga. Pinalabuan no. Mabuwan ka hapit na magpabuwan wala ko trabaho. Pila ka buwan ni mong anak? Pag panganak mo wala kami nanin. Nanganak ko, wala pa kami ani. Wala pa. Mga ilan na ko sa kabuwan. Ang bata. Unsan sa mo kuko? Mga sa kanya. Sugol mo ko? Isa din na itabuka rin rin. Ani. Oo. Malit ram ni sa kanya pa. Dito? Ano ito ang mag-iulay ba? Nawag ko. Di ba ka na siya bugha? Huwag ka mabugha. Ibidautan? Lugay na nanita po. Uy, ang katong Ang upat na tabuan. Dara? Bilak mo ka nakilol. Ano? Iya imong trabaho pagsaw na sir? Pagsaw. Naa, masayo ha. Mas labig yung muha. Labig yung muha. Ya ikaw rin ang inabuhi. unsa di mong kuan skills? Wala ko kanang pati-pantay ako. Di ka kalakaw tay. Di guguson lang muna siya. Nagpasikap ka sa doktor mo with findings. Kuan ba ka na pa extra MTA? Wala mo pa extra wala ko. Wala mo ng kwarta di. Ana na lang din. Saya na lang na. Saya na lang. Binisaya. Wala. Kalit mo siya. Kani ato adol no, ginagmay ra gani ato adol. At least sa among nanay nakatabang na ni siya gusto mo. May trabaho ng pares kay tungod magkatiman nimo. Din sa sige. Okay ra na yun. Mao na pasalamat dito sa Ginoo Kristiyan. Si ampo lang to nag-appeal nga maokey ra kati. Kay Ginoo na gyud atong dampanan na kay kanang sakita gon ta kabalaw ko kati findings. Tinugtan niya to.
Ini. Ya. Salamat kayo. Nasa ini, salamat po kayo kinamoy silingan nga. Concern kining nga diri sa pangalan ni diri nang ulan dila Pinoy. Kasapa. Aside sa among gihatag nga gamay nga tabang nila no ni Ate Rosemary. Financial. Kuya GC, nasa may hatag nila mabugas. Yun. Papakuran sa panahon mo ha? Namatay ato na yung mga idol niya na nasa tayo natapangan na sila ni Boss GC o ni Ate Rosemary. Rosemary. So yung mga idol, abay, detect share sa itong video mga idol no, ay para sa saya. Kana nga sila kato ang nagtabang. Okay, bye mga idol.